may kayong pagka-explain ni San Juan ang unang pagbasa nato, naghisgot siya nga maghigugmaay gyud ta kay ang Dios gugmaman, ang naghigugmaay nakaila sa Dios. Ang wa maghigugmaay wa kaila sa Dios. Ligiyay mong tupad ing na nakaila gyud kas Ginoo. So ang tinuod gyud ang nakailas Ginoo, mahigugma gyud sa iyang isig ka tawo. Ngano man kay ang tawo manggod mao gyud ang larawan o kasamahan sa Ginoo. Doon na ganitay usa ka tawo nga atong dumtan or atong kontrahon nga murag tan-aw na to niya, murag dili na siya tao, kana wa na ta mahigugmas Ginoo. So kanindot di ay no kung tinuod gyud tang naay gugmas Ginoo. Di na kita mag-away. No. Kinsa dinhi ang wa na gyoy gidumtan, wa na gyoy gikalagutan ta sa kamot. Mayo. Congratulations. Wa katunga. Ato pa kamo na agi day man gikalagutan. Anos amo na kutob ang inyong gikalagutan? Kutob kanus apa mo na sunod tuig pa? 2026 naman ta karon. Ano sa pa mo na 2028 na lang na ninyo balikan humang eleksyon. Ano tayo national election kuno 2028 ambot madayon pa baka na. Mao na mga igsoon gugma. Pero ang pangutana unsaon man paghigugma ang atong isig ka tawo. O kinsa man say unang mahigugma. Ang unay una diha. Gilingay mong tupad na pwede ka mahigugma nako. Ingna ko no. Nga moingon man sana siya, ikaw lay higugma nako. Amo na mag-contest na. Kinsa may unang mahigugma be? Kinsa magi unang mahigugma? Ayaw lagi na iapil ang Ginoo. Kita ba? Kita na to ba? Kinsa may unang mahigugma? Ang unang mahigugma, kana gyung tao nga labaw sa uban. Ang kaning ubos, mao gini siya'y higugmaon. Ang labaw, mao'y mo higugma. Sa atorong pundok din kinsa may labaw, ako o kamo? O di, ako'y unang mahigugma ninyo. In terms sa kwarta, kinsa may labaw, ako o kamo? O ako guta, say ako wa man ko'y trabaho. Wala ko'y trabaho, naon sabi mo diha. Wa sa ko'y negosyo. So in terms of kwarta, kinsa may labaw? Kamo kay naamoy trabaho, naamoy negosyo, ako wa man. Sige raman ko dirig misa. Og di gid mo muhog sa kolekta, pasabot wa ka nahigugma sa labing ubos, ug ang labing ubos mao ang pare. Kay way trabaho. Oh, na siya. Nya kay di man mo muhog sa kolekta, di wa ka kailag Ginoo. Pero muhog kas kolekta, nya mo palit pag yung kag slot. Unsa man na? Nahigugma kas Ginoo. Muna ang labing ang naas babaw mao gyud mahigugmas dias ubos. Muna ang pag-abot nas panahon nilang Kristo, ang una yung nihatag og gugma si Kristo. Unsa may una niyang gihatag nga gugma? Ang pag-ayo sa mga masakiton. Ang himsog og lawas labaw gina siya masakiton. Muna iyang gihatag ang kaayuhan. Moto daghan kay mga tao ni kuyog ni Hesus. Libuan ka tao. Di na ko ma-imagine unsa kadaghan ang mga taong ni kuyog ni Hesus. 5,000 ang mga laki ra. Wa siya magamit og microphone, wa siya magamit og megaphone. Nagsulti siya sa mga tao nga nagpundok
5,000 kapin ka mga tao. Mabati man siya. Suga kag tingog atong Kristo mo ram tingog trompa yang tingog. Ambot lang mingaw ba nga. Naabiya sila daplis dagat. Daplis dagat. Ang sa may mahitabos daplis dagat. Kasa-kasa man ginang mga balod na payhangin. Nya naa sila sa kuan, naa sila sa bungtod. Kanang bungtod suway ragod bisag magpabuto kas bungtod og kanana ang kuan kanana ang libintador ba. Mura ra nagkahoy na bali, dili na mulanog basta nakas bungtod. Nya Kristo gatudlo man sa dito sa bungtod. Anong mabati man siya? Tungod kay kani manggong gugma mga igsoon, makabati ni bisan gani guway tingog makabati ka. Ang mga tao manggong nikuyog niya, nahigugma niya. Nya siya sad nagikuyogan, nahigugma sa nikuyog niya mo na makadungog yun. Natanawa ng mga maghigugma ay, makadungog bago ka silang istorya. Di oy, maghinunghungay lang. Nya magkasinabot sila. Usahay gani, matara nila ba? Ana, makabati na sila ilang mata. Kabati din mo na inyong mata. Naiisulti ang ilang mga mata. Kamo kasuway magi mo sa una nga uyab-uyab sa mo sa una. Karon ay lang karon kay mga siga naman kay mong mata mo tan-aw sa mga bana. Lorat am na inyong mata. Pero sa una ba katong in love ba kay mo, di ba? Matara, kabati na. Ang uban gani hikap ras kamot. Kanang hikap sa kamot ba? Na ay mga signal diha kasuway sa kuan sa una. Antod gani karon usahay. Awa day mo signal des kamot diha eh. Kamong asawa og bana. Oy, kamo nga bugo ninyo. Naagi na. Mao na kanang nagkahigugma ay magkasinabtanay. Unya kay si Kristo na higugma man, nakasabot siya nga wa na sila'y pagkaon. Nakasabot siya nga gipanggutom na ang mga tao nga nikuyog niya kay dugay-dugay na silang kuyog. Nakaron ingon siya ato ning pakanon ang mga tao. Ingon sang iya mga apostoles nga wa sad kay mahigugmas mga tao. Unsa man silang isulti? Papulia na. Ana. Ingos Kristo dili oy. Kamoy mo pakaon nila. Kita mo'y mo pakita gugma nila. Kay kita biyay gikuyugan, anak. Kasi, uy, asa gutaw mig pagkaon? Di ba? Mo din reaction. Mo na. Daghan bag pagkaon ang Pilipinas. Tubag ako. Nga nganong nang-abroad man ang kadaghanan nato. Kadaghanan sa mga professionals nang-abroad man. Nadaghan man dahil pagkaon ng Pilipinas. Hoy. Tungod kay way gugma. Way gugma nga gitawag natog nasudnong gugma. Kay kana manggungwa mahigugma mobiya gid na. Posible sad nga nibiya kay wa higugma. Duha ra man na kabuok dihay kuan. Di ba na may nibiya sa pamilya? Wa magkuwang ang pamilya sa pagkaon, pero nibiya sila nga naman wa sila mobati nga gihigugma. Linyay mong tupad ina nibati kang gihigugma ka dinis Pilipinas. Kumusta man ron ang atong mga senior citizens? Nibati ba nga gihigugma sila sa atong mga leaders sa Pilipinas? Kumusta man ang atong mga kaning mga labor force, kaning mga nangitag trabaho o nagtrabaho, nibati ba nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Kumusta ang ato mga estudyante? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leaders nato ros Pilipinas? Sige mlamugwa. Kumusta ang ato mga masakiton? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leaders sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga military o mga pulis? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas?
Naay ko naroy gahapon man tingal ito katong retired General Romeo Pukis nagbakasyon sa iyang asawa dito sa abroad, sa iyang pamilya. Pagtugpag is airport, gidakop dayon, gi-arrest dayon. Murasag si President Duterte ba, niadtog Hong Kong, pagtugpag yun, gidakop dayon, gidadayos dahig. Unya, maugya pong sistema ha, pagdakop, ang ato kunong konstitusyon, matod pa sa mga lawyers, na ama social media gisulti, nag-provide gid na sila nga kinsa tong i-arrest, kinahang entitled gid siya nga naa siya'y lawyer. Niadto dayon ang mga lawyers, dihasad ang mga lawyers. Ang usa gani ka lawyer, usa sad ka usa ka retired general sa atong armed forces, usas mga lawyers ni Pukis. Wa sila paduula. Wa gid sila tagaig higayon nga makaistorya, makahatag sa ilang kana bang gitawag bag constitutional duty ang mga lawyers di ay na magina hastaan gi-accused na gina siya constitutional right nga entitled gid siya og lawyer. Wa mausad to si President Duterte una, pagdakop ato wa paduula ang lawyer, hasta gani ang iyang anak nga lawyer og iyang yung anak si Vice President Sara wa paduula sa mga pulis. So mo na ang ilarong giingon, wa nagigugma ning atong kagamhanan karong nagda kay bisan ang constitutional right ihikaw naman. Mo na ang ipakaon di ay sa tao mao ang iyang panginahanglan. Ang ato yung higugmaon ang tao nga nanginahanglan. Ang taong nanginahanglan. Unya karon kay daghan man kaayong kawatan sa atong nasod, unsa may ilang panginahanglan. Kanang gasigig pangawat, trillions, billions ang ilang gipangkawat. Angay ba silang higugmaon o dili? Kusga. Napataka lang mo. Angay. Kay naasad sila'y panginahanglan. O kung sa may ilang panginahanglan, kaluwasan. Kay impirnohono na sila. Kanang tanang kawatan, padung na sa impirno. Labi na ginang ngawat gani ka gani og mangga, ngawat kag lubi, priso manggani ka dayon. Labaw na mangawat kag manok, ngawat kag baka o kabaw o kanding, priso dayon ka. Ang mangawat og billions, trillions, dili na lang na priso, impirno na na. Bitaw, nilingay mong tupad, nakapila na ka nakapangawat. Awagi mo makapanguha yun. Kanarabang kusog ay mayong wa, mausa na yung manguha. Karon ay kusog kay sila maingong wa. Diha. Kusog kay maingong wa, dagko kay gipangkuha. Human nakabati ko sa interview ni General Pukis kay nakapiyansa man siya, niya gi-interview siya. Ingon dayon siya panggigipit ra gid ni, unsa tanang panggigipit sa Cebuano kanang gipang-apikir ba o gilisod-lisod. Gilisod-lisod lang yun mi kay nag-organize man gud mi og People's Initiative for Transparency and Accountability. Nya gi-interview sa dangiyang mga lawyers, apil ng katong general nga lawyer, ningon siya, lisod kayo imaginon kay ang kaso man gud ni General Pukis kay inciting sedition. Kay katong ilang People's Initiative rally, nisulti man siya dito nga Marcos resign. O nganong naingon siyang Marcos resign? Kaning atong presidente ba? Nganong naingon man siyang Marcos resign? Kay matod pa niya, grabe kaayo ang korupsyon. Wa nimo masumpo. Grabe kayong kinawatay. Wa nimo masulbad. So sa ato pa dili ka effective na leader. Nya kon siya military siya. Kung ang usa ka
general sa military, tagaag assignment, dili maka-execute, unsa may buhaton dayon sa chief of staff or sa pinaka-leader. Ilisan or taktakon or parisaynon. So, iyang gigamit ng maong tingaling prinsipyo nga ingon siya, better resign. Nga niyawhag sad siya sa mga armed forces, ayaw na mo support aning leader nga way nahimo. Kay pareha sa danagong na kay leader nya pulis ka or military ka, nya ang imong leader di ka maong mutuon sa inyong mga basic roles unsaon pag execute ang inyong assignment, mo support pa day ka ana nga lahi man siya gibuhat, withdraw yun, support. Dito dapita giingnan siyang inciting sedition o gidakop siya dayon ana nya matod pas mga lawyers lisod kayo i-incite ingnon nimo si Romeo Poques nga inciting sedition kay retired general siya, 30 ka tuig kapin nga nag-alagad sa atong armed forces sa tininuod nga pag-alagad nya siya'y mounay og incite or magdasig og rebellion sa atong nasod nga sila'y tigsumpo sa rebellion, sila'y tigprotektar sa peace and order sa atong nasod, dili oy. Iya lang tong constitutional right, freedom of expression. Iya lang gitagaan unta og pagpukaw ba kuno ang atong katawhan nga magmata na ta. Kay ni ay dagko kay kinawatay nga wap agyod masakpi ang utok sa kawat. Yan, ingon dito iyang lawyer o sa siyang mga lawyers, mauna ni Roy katawanan. Kay kitang tanan, nahibaw nga naay dagkong kwartang nawa, gikawat sa tong gobyerno, nya kinsa tong musulti nga mauni ang kawatan, mao'y mapriso. Nisulti si Diskaya, priso. Nisulti si katong Sergeant Gutisa, akaron priso. Sulti si PRRD, priso. Sulti sila si Grijaldo, priso. Sulti karon si Poques, priso. Sulti si Saldico, karon gipangita na, pero pa mapriso. Ang wa mo sulti, katong kasigig dipinsa. Malaya. Wa yun. Muna, way gugma. Usa ragi ako nakita diri, ang atong mga leaders karon wa mahigugma natong mga Filipinos. Wa mahigugma. Dili nila ihatag ang atong gipangayo o gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan nga unta mahunong na ning korupsyon, mahunong ning drugas, mahunong ning kinawatay nga billions and trillions of money. Naglisod tag maayo. Naglisod na ta financially. Grabe kamahal ang palitonon, why mga trabaho, why infrastructures. Nanginahanglan tag pagkaon, hangtod asa kutob ning ayuda-ayuda. Mahunong na unta ni. So kanindot mo murag nag unsa na ang ilang pananaw ba? Murag nagka-trokis. Ang kitang mga tao nga na igo gyud sa kinawatay ug naatay tumbukon nga mauni siya ang nangawat sa amo, ang authority, ikaw nga niingon nga siya mo'y nangawat sa among balay, ikaw mo'y kasuhan. Ang kadtong kawatan nga imong gisulti, mauna hinoy malibre. Ambot og unsa ning klasiha sa authority. Mao may hitabo karon. Ang naay ni presentar og mga dokumento sama nang naas kongreso si Barsaga ni presentar og dokumento, karon si Libiste ni presentar og dokumento, ama oy gilisod-lisod og maayo. Ang kadto hinong gipangtumbok nila nga mao kuno toy mga utok sa kuan, wa imbestigari.
gilangan-langan, gilihis-lihis. Murabag nangayo kag pagkaon, ikaw na hinuoy gikuhaas pagkaon. Nya kadto hinuong wa gutuman, ingon ko daghan siyang pagkaon. Ngay tako ana, mao na hinuoy gipunag pagkaon. Karon ang congressman mo giatakig maayo sa daghan kay misulti karon against corruption. Ang congressman gyud mo giatakig maayo. Gitawag naman gyud nila kunog mga congressman. Nya naa pagid sila karoy bonus pag break karong kuani bonus pagid sila tag 2 million. Mao na noy gipunag maayo. Matod pa gani ni Rodante Marcolita kanang senador, niingon siya, asa naman tong 17 ka mga senador nga gimension sa atong witness, senador, congressman, wa lagi to kasuhi, wa lagi to imbestigara. Unya ang napriso, niingon man tos President Bongbong Marcos nga karong Christmas, adto mo mag-Christmas kamong mga kawatan, adto mo mag-Christmas sa bilangguan. Wa may nabay kawatan nga nakuan. Priso. Naa di ay. Mao na. Why gugma? Wa na ganitay gugma mga igsuon. Ang pasabot ana, kung wa na tay gugma, giilisa na siya og garbo. Og unsa man ang garbo, ang akong kaugalingon mas importante kay kanimo. Muna isultis garbo. Ang akong kaugalingon mas nanginahanglan kay kanimo. Muna ang ato ng sighagtubag kung garbuhon ta ang ato ng personal needs ug di na takakita sa panginahanglan sa atong isig katao. Munang ningon si Kristo, gitaptapa na ang imong mata og troso. Nya magsigi kag pangoriksyon sa imong isig katao sama nilang gibuhat karon ang 125 million na confidential funds sa Vice President karon ilag yung himuong plunder case aron ma-impeach gyud ang Vice President. Ang billions and trillions nga gipangkuha sa atong panudlanan gikan sa PhilHealth, education, customs, DHS flood control, DPWH, sa kapulisan, wa imbestigare. Troso na, dako kay na, nitap-tap na sa ilang mga mata, ang ilang makita ang puling ra didto sa ilang isig katao, pero ang naas ilang mata ang troso, ang korupsyon naas ilang mata, ang ilarang kalagot o ka-insecured mo'y ilang nakita sa ilang isig katao. Mo nang ilag yung gukuron ang nakapa-insecured nila, ang nakapa-threaten sa ilang kunuhayng gitawag og power and authority. Mao ni siya ang problema karon. Si Kristo nagpakita nga ang iyang authority ug ang iyang gahom para gyud sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Inakanang kwarta nimo para ako na. Inakana rong imong kwarta diha ba para ako na. Sige, isulti. Oy mga parishioners, online o territorial, ako lang gini isulti ninyo for transparency's sake. Akong giblowoutan ang atong staff dinhi sa atong parokya gabi ni adto Miss Vikings. It all you can. Reklamo mo? Premyo to nila nga buutan sa kato mga staff musugot lang og 4 days allowance unya 7 days trabaho. Ana, no? So ako silang kuanan dito, ako silang gi-blowoutan kusuga mangaon. I know nasa ginagmay na og kaon. Sila lang pa diroy, sana all, hasta dito mga crew dito, ala pa diri mo din mga staff des parokya, kadaghan ko dani, nganong daghan makini sila pa diro, sa may gibuhat ani nako, nagkuan, lingkod-lingkod. Usa gibuhat dako di kay imong parokya pa din nako adto alang. Nga daghan man kay ni. Nako, mao lang adto alang adto. Basta gipakaon ko ni sila.
So balik-balik, paspas kayong balik. So nalipay sila. May nila na once a year, Nya kay paghuman ato nangaluya naman dali naman sa kay naluya labi ng ato mga tiwasunon awa na loyan dali kay naluya inako saon kanis sila nga madasig no kani manggong mahigugma ta sa ato bang isig katao ba maghuna-huna tag unsa pagyoy makapalipay ana moto paghuman na nila kaon ana nagdugab-dugab na didto ingko mangadto ta sa mall panguha mo dito og mga items basta di lang mulapas og 500 pesos kamong tanan sus nagpanon mi dito tadaghana lagi nakuyawan gud ang mga sales girl sa SM department store kay abig mga striker mga kawatan kay ibaw biakas mga naong namo maguwang lagjutay mga snatcher. Pero lingaw kay nga to, nalingaw sa sila dito pastang gubuta lagi nindot kayo. Nanguli mi nga malipayon pero do nagi usa nga sige siyag pangita usa ka seminarista nga ni aron nato pariono na rabani. Sige siyag pangita kami sad nalimot sad mi niya. Og ang nahitabo nanguli nami. Og una pa siya ni text asa naman mo. Og wa siya kapalit kay gadana sa siyang item wa siya kwarta ningon siya bayaran siya wa na to nas padelsiano nako kaning seminarista ba usahay mahimog yung karnirong nawala nya kami sad nga na-enjoy na kay sa among gibuhat nalimot nami sa nawala nang lakaw rami wa nami maghuna-huna niya nauli siya dinhi nga way dala nay premiums na wala. Pero nalingaw lang sad ko nga nalipay ang ato mga staff. Kay kahibaw ko nining tuig 2026 daghan na sad mig kasakit. Trabaho to the max na sad ni siya. Di na may mag-expect og naa pa may mga allowances na kompleto. Basta trabaho na mo ang 2026 with your guidance. So badlunga mi kung naamoy nakita nga di maayo sa atong mga staff dinhi ug among binuhatan badlunga gid mi kay kamo maoy naghatag namo og pagkaon amo sang ibalik ninyo ang serbisyo to the max. Ako'y inyong gipiyalan nga mo control dinhi sa atong mga pagkaon paningkamutan sad nako nga ikahatag yod ang panginahanglan magtinabangay ta na nya hinaut unta mutakod ni ngadto sa atong ubang mga leader sa simbahan man or sa gobyerno tagaan ginatog pagtagad ang panginahanglan sa kadaghanan dili ang atong individual nga panginahanglan.